Umento sa honorarium sa mga job order employees o barangay health workers sa Mandaue City. Aprubado na sa konseho. Sa regular session ganang buntag, pasado na sa first reading ang ordinansa nga naghatag og umento. Ubos nini mohatag og 800 pesos nga binuwang increase sa mga personnel sa clean and green ug barangay health workers. Samtang 76 pesos usab sa inadlang umento ang ihatag sa job order employees sa Mandaue City. Epektibo ang aumento balik tulog ka buwan nga kontrata sa mga empleyado. Gitarget kini aron maapod-apod ug madawat nila ning hinapos nga tuig. Agi usab og pahalipay alang sa kanila sa nagsingabot nga kapaskuhan. Same with our charter nga honorarium pod no nga like for the job orders nga dili gina pwede mo exceed og 5,000. So ato na nang gi-calculate with the help of the local finance committee.